Usa ka maayong adlaw kaninyo dulanday ug sa mga tigpaminaw sa tulumanong mga gapnon sa kinabuhi. What a wonderful day to you, Dolanday. And most especially to all the listeners of your program, The Sound of Your Life. Itago na naman sa pangalan John Carlo. Hi there, my name is Jan Carlo. I'm living here in my jet plane. Nagplano nami sa kong fiancé alang sa among umaabot na kasal. We're planned with a zombie together with my fiance. Yes. Yes, of course. We're getting wedding curtain and wedding ceremony. Si Bettina ang akong maasawa. My fiance is Bettina. Tulo ka tuig nami nga manag-uyab, dulanday. We have been 2 years in a relationship. 3 years. 3 years in a relationship. So sa tanaw nako, way hinungdan aron di nami mo settle down. Yes, Dolanday, we're getting into 3 years relationship, and our plan is going to marriage. That's why we decide kind of new like that. Apan dunay gi-set up ang akong mga barkada alang kanako bago pa ko kaslon, dulanday. In short, we have, like that stag party. Lain man din na din, no? It's a very different. Dolanday. Kahinumdom ko sa salida ni Ina Raimundo sa una. I remember when I saw the movie of Mother Raimundo. Mother Raimundo. Ano man din? Ina. Yeah. Og dili na nagsugod ang gapnon sa akong kinabuhi. And it is a story of the silence of my life. Og ini And that's it. ay tabo! Oy, baby, ready na nga to ang mga invitation diri. Nga ako unique lang ning pagkabuhat ako kay kani unas ang atong invitation, una sa saging. Nindot kaayo siya, very unique and very native that ang dating. Ah, di ba? Okay man na, baby. Ang sariling atin talaga. Ihatod na nato ni sa itong mga ninong og ninang, baby. Oh, sa man karon na dayon. Ah, listen po kay ugma na kay siyempre ang atong Trabaho. Oo, karon na lang, baby. Tara. Sige, tara. Tara, tara, tara na. Baby. Kapi ikaw eh. Naol ko na, baby. Palit ra ko tong ano kanang traffic sa Ay! Palit ra tong ano atong mineral water. Palit ko tong mineral water, baby. Dugay pa bitaw kayo ng linya diyan. Natupo mo ko ng traffic area, oy. Sige na ba kayo kaayo? Kabalo na ng aircon na to nga nagupaan na. Baby, nikabutan na dito sa namin, may tindahan mo. Ay, baby ha? Di ba ano may gusto niyo? Ma-dehydration ko diri? Baby mo, mababa ko niya mo andar ni ron. Kung ito under ana nga, ang naman ka diri. Ato ka na pagpaita, tag 15 naman ang mineral water ka na nga. Parang gamay nga botelya. Sige na kay ugan na kay kung tutunlan. Baby, apili pag mani, apili mani pod. May mani to tanan. Pagdali, oy! Ang sa, udagan na ba yan dire? Kanibihanan eh. Ito yung demanding niya ni bago na kay. Ay. Pantong mineral water dre. Bebe, dali apa? Samang ka, oy, wala man kang umang og liyo. Ano, balita sa mineral water ng pila na, no? Sa 20 lang. Ang lapang tubigo eh. Kay sana niya na kay mani Bebe, niya. ko na, bebe, ko na, dali ah. Dali ano, kay mo muna nung babara ko sa kutsi nung. O siya nga, dali-dali, magkadya. Ayan mo liyok, bebe, wala man kang ulo og liyok, bebe. Padala na, padala na. Dali anong, dali anong. Baby, uli na ko. Kapoy na ko. Muli di ka, baby. Di ka tulog, ikaw ba? Sabi, o kabe ako kalib. Monya. Ako ugma kay boss. Dili lang sa matulog gabi nang ano mga to ba Ricardo kay nang dalan di ha. Kalalay ra ba lang kanang kawayan diyan sa dalan diyan sa nang kanan. Na datulay kay mo. Mubabag pa sa karsada. Oh, mga alas 10 gabi eh. Narabay baboy diha nga mo mutabok nga murag kabaw kadako. No gilaliman na nang baboyan na. So, istorya-istorya naman ay ako. Meron pareha to itong Ah, sige, amigo. ato dito ka. Sige. Ikaw, narabay. Narabay tumadlok akong amigo nga ulan kayo, niya gamotor pagid siya. Niya gadlok siya nga nadi kawayan mo babag ini alas 12, anay baboy nga anay kadako kayo. Kanya, Kauli man lagi sabi. Traffic na mo. Ah, ikaw, gusto ka. Kabalo ka katong na istorya diya nga ni Agi nga. Kuan, nagsakay siya kutsi niya, pagtanaw niya sa luyo, na inasakay daw ka mo, kuan, babae lalaki nga, mga walay ulo. Bibi ay no. Ha? Oh, siya ba, gusto ka na. Kinala mo kung sa'yo ugma ko, bibi. Ay, ikaw, bahala ka, sige. Ano ba ito na ko eh? Ay, ayaw niya. Yuto sa kubing. Oo, ka malakpaw, ka lang sikit kung likod ba. Ano yung sugo ang biyanan eh? Sa man ka, bibi, oy, mura ba ka, wala ka sa, kuan, kondisyon? Ikaw na ganun sa kondisyon diya. Mura man, di ba ka mutuo ka kusugoon? Kuan yung tubig to kayo, kayo. Kapag sa rito, kuan na juice ka. Sige na. Ganan, eh. Ikaw na lang, di ka muli na gani ko kay gabihin na. Sa man ka, baby. Nga namang di man ko nimo. Kung ano, kadali lang ko, di man ka masugoy noon. Tabo mga ikagload sa kapti kayo ka. Sino mo lang? Hindi na ba? Timpla ko, sino? Ang dali ka. ng Giancarlo, no? Ay, okay naman na si Giancarlo kay palangga biya kay ko anak pud niya, girl. Mo kabalo ka sa pagkauyab na mo ana mo right iglabas kong panty. Uy, ay, kay sa girl ba? Unsa mo kay maglabas siya sa akong brief? Diba? Ayaw talaga ng mga lalaki, kay maglagot raman na sila nga naon na Ah, dili man na siya inana, dili man na siya inana pa. Kabalo ka nga ginatimplan ko kape ana. Ginatimplan ko ga juice. Uy, swerte kay ka sa Giancarlo, no? Kay, Kay swerte na ako, kay swerte na ako kay nakaasawa siya, mga asawa na siya kwan gwapa. Uy, girl, pag binuutan, girl, uy, kaya naman na lalaki, kay na, mapula na madugay ba? Ikaw, yun, ako bitaw. Ako na kayo nagservisyo tanan, napulaan pa man gani to si Mike. Saan pa tayo mga kuan mo? Nakasar mo to makita na ko kung magbike-bike. Nya. Sige, Tama na, girl, tama na, girl. Pastilan, mga kasama niya puti na puti. Ayaw na nagpalukoy ka, ayaw na ba? Nagpakilukoy na po, no, ayaw na. Bitaw, girl, uy. Swerte nyo kaayo ka, anak ba? Ayaw na nag. Ana man gina, o ate mabuhat girl, kaya di ba kina siya gwapon, buyo na gina siya magkabuhutan, ana man na. Jesus, magandahana ni. Sabi ka na ko nang uyab na ko, tanawa ra ko, no, di ba kina gwapo, buhutan lang. Pagla na ako, ah. Uy, kiliso na ka mga itaglaki ang mga buutan ron. Ikaw po, bahala ka. Ay, okay na lang nang ako nga uyab girl, kasi uyab ka si Mike. Hey! Ato barpa! Ato! Ay, unya Bart, ako ay irgalo si mga Bart. Asa man daw niya, Bart? Ay, balo ka. Gigi, tawagan ko sa kong amigo nga naa dito nagtrabaho sa Paringgoy-goy. Siya nga, pare, ano dire kay ako'y bahala. Tagaan na nag very nice thing to eat ng imong amigo nga kaslunon. Mama? Pero, bago ka mo kano niya, nay, pako-pako yung ipadala. Uy, unsa man ni, mura man, Ha? mura man tag kanang kuan ani? Ah, di ka ganahan na. Sulubo na waling pako. Sulobo ni mo na, niya, oh, niya, plastic ba? Niya, Hindi ko suluban na. Pre, ganun ba sulubon mo kunin mo, anak? Suluba lang kay para di, lagi pagkuhan lagi. Para atso, barba! Ha? Unsa man, ha? Sige, sige, unya. Niya, Kita di niya. ka ganahan na, ha? Excited nun daw. Ah, dapat na may excite ka. Salamat kay pre, ah. Okay kayo. Unsa? Sige, nay, kuan ba? Ay, di gina pwede. Di gina pwede. Kay, ang saon man to siyang tita? Ha? Imo na lang ning ibaliwalaon na nga pag-anis ko mga iyaan diri kay mura ba ginayo sa mura ba na uban nga mohatag sa to ang mga ilim nun. Mga pagkaon na to sponsor pud ra ba na sila. Anya, ang lechon na to ana. Apakya na tong lechon ana. Oh, sige, anin na lang. Sabay ko pag dinner, pero pagka man, maitad ko na yun, kailangan. Gulat akong tropa lagi. Ah, mas una pa to imo ang tropa, mas una pa ng tropa nimo, ha. Sa mga tropa nimo kato sila Mike. Ha? Sige na, good. Katong nga imong amigo nga sila doon, sila si Ide. Ha? Stilan. Pareha to katong uyab sa kong amiga nga si Mike yun nga. Magwike-wike sa asag, sakasaga tong multi kag mga. Puti. Pagpurong-puro rin kag pula. Ay, nagsigwan. Sa stilan, mga rabagid mong mga lalaki pag makagawas gani mo no kay mo salisi dayon. Ay, sa parehasan ng uban niya nga, ang motor gi-parking ra diha niya, wala diha. Kasi sila si kadan mo lang ni boy. Sila mo sila sa to. Wa man tay mga agi. Hindi na ito na istoryana. Ah, mao na, mao na. Sabay ko kaano yung sa mga yan, pero masibat ko na yun. Sige na, pagbigin ako kay, di na ba ako magkalag-lag pag maminyo na ta. Sige, pero mga balik lang kadayon, ha? Di na pwede, kisabay man akong tropa. Okay, sabay lang kag kaon. Pwede ra sa ilong ka na ko karon. Sabay kag kaon pag human nakaw ka. Pero cuidado, ha? Pag magdugay ka ni ka, ha? Dila lay way labod nimo. Sabot ka. Kaya ni mo ba yun? Kanina, Goy, gusta goy. Oh. Gusta goy. Okay. Well, it's like the ocean under the moon. Ay, nakoy bala ko diba? Ako'y hatag si ba? Sa manit. Anya na, di kalingkod ka dre. Ani nga, kita ani bangko ka uway. Pasensya na, alas 10 na ko eh. Nag-dinner pa mi, Brad. Okay kayo. Ah. Achip! Achip, Bulibird! Kita ka niya. Nag-dinner pa mga pamina sa bada. Tayo sa ba? Kunagay may pasundon dahil lang ng mga chicks. Ina, Mark, ako pa nga na. Mark, dili ni Richard. Mark lang, Mark. Eh, Mark, ha? Ay, di, di, na. Mantay ka pa. Papang nilito kong papang pod. Mark lang, Mark. Mark lang, ah. Ay, nagbulabuga lagi. Mark lang lagi. Ay, Kung saan man din inyong regalos ko, ano eh. Ako yung kalas mo. Goy, istorya ko ni Goy, ikaw ba? Ikaw mo ko. Ay, di kay ko, karon ko kay episode gani kay. Tawa duty. Nakoy, dre, so ning pako taptapan pa kana ko mata. Di sabi, iyo boy. Dra, Sige na, Kasi sila ka Boy Scout nga. Ikaw na bahala, Dres Bay, pero Mark, no, Mark na ito tawag siya, bay. Ah, sige. Achop, Mark. Uy, huwag ko'y makita, bay. Huwag ko'y makita. Natural ka kipurungan man ka. Natural ka. Ay, kabala, kabal, malipay ka na mong regalo si Mark. eh. Kabugin ba? Kung yun rin. Butangan lang ito pako. Uy, sabi, ayun, ayun. Kung nasunuban man mo ganun pa uy. Ano, ang tibak, ah, ano, isa ang tibak, oh. Ay, ayun na, boy. Ayun na, boy. Yes. Para achop. Para achop, eh. Borbe, borbe. Borbe, borbe. Ah, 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 ah. Ay, bilang, dali, bilang, eh. Pati, pati, pati. Galas-gawan. Pati break, pati break, pati Elisa, pati diba. Ah. Ah, ah. Ah? Eh, si Achop tayo. Achop, Boulevard. Uy, huwag ko'y makita, bay. Tugno na kayo, bay. Nakapako-pako na ako, nakatibak ako, bay. Ano, kita, siyempre, ano, kita, tapos na, hop! Bas, gawa sa pala. Parang nagawa sa tatanan ko, eh. Bay, asa mo, bay? Asa mo, bay? Ay, bukaw to, ay. Dami. Tugno na kayo, kulo, isa dali. Hi, Sir Mark! Ah, kinsa ka? Hi! You want this? Ah, Hi, Sir Mark. I'm Trixie. Trixie. Ay, Trixie. Yeah. Hi! You want this? Hi, Sir Mark. Wow. You want this? Lagi si may balik. Pre, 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 gilok, pre, pre, gilok, pre, gilok, pre, gilok. Pre, edit sa dulo balik pa. Pre, doon naman eh, pre. Hi! Kung bahala sa'yo. Ayun ang palaga. Sige na. Kasi pangalan mo? Trixie! Oh. Ay, Trixie, maluwi ka. Ay, wala ko na bahala sa'yo. Sir Mark, sige na. Trixie, yun. Trixie. Ay, Trixie. Trixie. Patagpaon na kami. Okay. Ano na yung magsapat ko? Humok mo na. Pagka na kami. Okay. Okay, Trixie. Tama na, Trixie. Sige na. Sige na. Ah, naku, kanawa. Ayaw, ayaw. Ah, okay, Trixie. Careless whispers of a good friend to the heart of mine. Your hands kind. There's no Ay, di na ko kaya. Paano sa matupad? Mark, balik ka na. Bay, oh, pasin ako kay, tigsan ako sa kusawa. Bago na. Bago na ako siya, oy. Bago na ako dito. Kay atsop na mga ito, Mark. Ganun yung pati baga. Bali dito. Sa ay, regalo na mo to sa mo, ha? Kay para atsop, Boulevard kayo ang dating mo. Sama ka. Balik na diri. Ay, kina, ito, dito. Ay, kabalakaban, kay bako na giraspahan. Ayaw, ayaw ba? Trixie, ayaw. Ali, ali, ali diri. Ay, ayaw. Ah, ah. Sir Mark, unsa man ay gusto nimong himuon nako? Buhatan nako. Ay, chat-chat lang sa dong. Mutambling ko? Ay, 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 dili. Dili, nabitaw ko. Sige na. Gibayaran naman ka ka. Di magpuyo ka Ay, diya. dili. Lipayon man daw ka. Ayun na. Oo, Sige na, chat, hindi. chat, chat, Ah, dili ko. Lipayon ka ka. Wala, malipay ko kung musat ka. Oo, chat, chat, chat. Sugdan ako sa TLB. Ayun ba, sige na ba? Ayun lang ba, ayun lang ba? Ay, wala, ano, istorya lang na to, ha? Ay, nagkaon na, Sir Mark. Unsa man? Sige na, all the way, like, all the way lagi, Sir Mark. Ayun, Trixie, ayun lagi kay Kwan ba ka nang, Kwan, gara-gara ram ni sa mga barkada. God, sis, kibayaran naman ka nila, di, relax na lang ka diya, ha? Ay, dili. Dapat malipay man gud ang mga customer. Lagi, ako, nalipay ko nimo ha, bilib ko nimo. Ah, wala, uy. Butan kay ka, pero, ayun na lang. Ibayaran na bitaw ka, di, magpuyo na lang ka diya. Sige, muli na lang ko. Di, alam na ni ka. Di, ano ni nga. Ha? Di, mo ni. Ano nang text talong ano eh. Sino, basta diha lang ka, ha? Ah, sige, dili lang ko. Mas kawag gina ko mga amigo eh. Baby, Sama na yung naong, bebe. ano man? Mura-mula man ang naong ni Mura kag isang pasampa. Ha? Ah, mula eh. Ay, kuha na Ay. baby. Bebe, bebe, Naumol ko kayo, hubog kayo ko. Mao na akong gingon sa imo, ha? Manang akong gingon sa imo, ha? Sige na ko, baby. Eh, kuha naman Mao na akong gingon. Ay, pala ginom lagi. Drink moderately Ay, salamat. and responsibly. Hindi kay para kwan nga hiluton ka na ko para mawasan ka. Sina? Sa baby, kalintura ka, baby. Ano man? Nagrulig-wali ka na nung gusto ko, ha? Ay, sige. Kato, sige panugo sa mga itong mga pila ka adlaw karon. Akaw na ba akong serbisyuhan, okay? Sige na, sige na. Pagigda na diya, kaya akong masayon. Kadali lang ha, kaya mag-ilis ko dito. Ah, baby, tisa. Unsa man ni baby? Ano, baby? May tawag, baby, nga. Beyond an expectation. Sige na, panubasa na, ha? Dito yun nila. Yung gapit lawawang na. Sige, baby. Baby, unsa man baby? Iya po ko ning isa ka balde nga gel. Ah, ali, ali, kadali lang ha. Bukat ko ni kay Okay, baby, grabe po ng jelly mo. Mantika, baby. Dali. Sigurado ka na, baby? Sigurado ka nga nagbinutan kagabi eh. Oo, baby, nagbinutaan lagi ko. Ikaw pa. Ano nang yamid naman ning mga ngapit. Na-stress na, baby. Ikaw na magduka, baby. Sige, baby. Mali, ako'y bahala sa mga baby. Ah. Action! Action, Boulevard! Hey, Mark! Kaya ni mo, ikaw ba? Business pa naman ka, maglangay-langay yun ka ba? Sorry, kay kapalo, may kagubat ng tagtag motor biyata. Mark, dito ba? Basta sexy. Basta sexy ba? Okay kayo. Beli back. Sumod. Tay pamada niya para bunal may walok pa. Aba, ba? Ito naman ah. Sila, eh. Kamu ba, magregalo gyud mo sunod ay ning dapat kay madaot mo sa tawo. Pay taga-sugod pamilya, madaot na ta. Man naman, ayaw lagi ko lagi. Ako Ay, bahala. nagsustorya mi kay amigo ra mi. Atay pamada niya. Pamada, kawitan pamada. Wala, eh. Pareha ta to. Pamadahi! Pareha ta to mga amigo na to nga. Sila Ronel pati gibilin dito ah. Sigurado gito. Ito si Ronel og Johnny Boy. Ito sila. Yung mabili to dito, kung dito malabayan og bukong. Flat ang motor na to. Wala, eh. Wala lagi ko ano eh. Antana, ikaw ba? Ay, sige, Pero, atik diyan. salamat jud ko ato bay. Ano man? Si tungod ra po dato na kita gid ako nga mahal gyud gid ako ni si Bisa maldita ka ni si Bettina. Kita, mahal mo. Si Bettina. Ah, sako na, ayan! Ano man? At least kita na ko nga. Ah, bita. Tinadanay gid ni kami na gid ay. Bart, basta kay pag gusto kag lingaw, Bart, just call me. Adi And lagi I'll ko be di na there. ko manawag nimo kabalo na ko nimo. Eh, Bart. Ano, pwede ba? Isa man na Nag-request ka, ha? Dali lang, nilagtig sa kuha. Isa na pa na magpakuyog si mo. Ah, si Kwan. Eh, si Kwan. Kumpanyero doon. Ano man? At Japan, nang ubanin ko pa kung asa malapit. Baba na siya. Oh, sige na kinasal na Ah, kinasal. si. Si driver na, si Bungot. Si ED man na, si ED man na. Ay, congrats. Ah, madam. Congrats, madam, madam. Ay, thank you. Niya, hindi mo bisawa mo gimbita. Bisman ba ako, madam? Bisman ba ako? Nalipay ko dulanday, nagkadayon gid mi ni Bettina. Dito na ko napamatud-an kung saan ako siya kamahal o ka pinangga. Lubi sa pag pipasi na imudol sa manok. Di jud ko mutuka. Wala na ko'y gipangayo pa. Kundi hapsay ug malinawon nga pamilya. Daghang salamat sa higayon nga gihatag kanamo sa kuha o kay Bettina. Hangtod sa sunod higayon. Inyong suwat magtatampo. John Carlo. Two hearts together we're a harmony.